Good morning YouTubers, din ata karon sa among bukid dinhi sa Umas sa barangay sa Monte sa Talusan. Niya ang atong pagpakaon sa atong kaning mga manok ngani karon. So, ang atong pagkaon hinimo kini sa kaning naaman mi nabilin nga amo ang kadon nga mais plus polar. So, ato na silang pakaon. Medyo ang ato ang manok, ubay-ubay na po sila. 15 na bukok yung mga babae. Kaya na ako na yung mga lalaki. So, lantaw ang ilang mga color. Kani mga color combination. So, naatay tulo ka kananan. Niya diri. Ang uban, dinahan na sila diha. So, dool dire ang ato ang assistant ng video si Mumot Salazar Sanchez. Bayong buntag sa itong mga ka-YouTubers. Dinha, itong update. So, muli ako ang mga alagang mga chickens. Sige, mga pangayong tukon. So, ito na silang ginapakaon karon. So, amo ang sunoy, lain ko itong klaseng pagkaon. Kay, dire sa amo ang bukid, sa Uma, sa barangay sa Monte. Dire ta dire. Amo na ang amo ang bag-o na ay mga piso. Ang ngalan ini amo ang na ay piso si Diana. Ihang piso, unom kabuok. So, mo ni Diana. Kan-an yun imuhang mga bibi. Yung mga baby nga piso. So, ang among ngalan atong amuang tig-upa, sunoy, mo to si Cardo. So, kani among mga buhi din na ni mga pangalan. So, gikulang atong pagkaon, maghimo na punta o pagkaon. So, mo sa to amuang update guys. Dili sa among Uma, sa barangay sa Monte, sakop sa lungsod sa Talusan. Mayong buntag kay maghimo sa ta sa pagkaon sa atong manok.